Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa usa ka babayi nga feeling sosyalera. Hello! Hello, friend! Unsa man? Madayon ang atong lakaw? Uy, just ganina ra baya ko. Ready na ko nakakilay na ko, naka-lipstick na. Pero kulang pa akong makeup, mag-makeup ako tiwas. Okay. Oh, madayon to. Oh, ano, uy, bongga na siya karon na party? Hala, uy. Nasa na oras sa mag-kuhain? Nasa na oras sa mag-start ang party? Ay, maayo. Wala, maayo noon, friend. Uy, ganahan ko ay na. Ganahan jud ko. Ganahan magud ko kung mag-apil-apil og mga party-party. Nga na, bigyan akong mga favorite na mga kuhain. Mga jam-jam, mga party-party. Ana, maugid ako ang ganahan, uy. Sa kanus, O sige, friend, kay. Sakto-sakto pod kay. Wa pa ko natapos og make-up, uy. Pero nakailis na ko. Naka all black kid ko, naka casual ko. Nakagawin ko, nakagawin jud ko karon. Oo. Ugma pohon. Ugma. Oh, sige, ugma gyapon pwede ra pod. Pero karon sa ginurasa ang ato ang kuan, ato ang party. mga 8 gid magsugod. Ay, ganahan jud ko anak, friend. Uy, ganahan ba ko anang mga party. Kabalo ba ka sa sosyalera ba ya? Kabalo na ba ya ka sa ako? No? Mauganing Ginoo ko. Napasalamat bitaw jud ko, friend. Oy, nga kamugid akong nambarkada, kamugid akong nagkaila jud taninyo, no? Kay kabalo ba ya ka nga sa tong una. Correct. Daan magig ko nga sosyalera. Uy, sosyalera ba jud ko? Diyos ko, sukat sa akong pagkatao, sosyalera gid ko. Oo. Since birth, oy, akong pagka-sosyalera, naku, ada noon ko, friend, oy, gumikan sa ako. Excited lagi ko, friend, oy. Excited ko sa party, gido. Oo. Daghan makay mga kuan dihaan, daghan makay mga kikirotch. Hello? Gido, mapansin gid ato kagwapaan ni friend, no. Ingana gid akong ganahan, friend. Nga ikaw tapos na ka nag-makeup na baya ko. Hala, uy, ganong hadji ko sa imo. Mao? Siguro ay sige ka mo patalbog ron. Ang sabi ko sa musinina karon, friend. Ha? Uy, kabongga ba? Uy, usa na inabangan nimo bagong pinalit gi-shopping nimo na. Hala, uy. Di kining ako, friend, oy, Ginoo ko. Gikan pa gid sa Canada, friend, oy. Gikan pa gid sa Canada, Ginoo ko. Pinadala. Just ko, gi-order na ko niya, gipadala na tong niaging kuan. Tapos sorti pud gani kay nang invite ka sa ako kay nang party. Mo po na ako ang gikuan, friend, oy. I see, so wala problem. Ay, just ko. I see, oo. Hello. Ganahan jud ko kabalo ba? Ganahan jud ko mga. Oo. Sige, karon na, friend, ha, kay mag-makeup sa akong tiwas ka. Padyo ko natapos og makeup, friend. Uy, Ginoo ko. Daghang pay kuwang. Sige, bye, friend. Manawag ra ko sa imo, ha. Ako lang tawag nimo. Kay nagpahulat pa pud. Diyos ko, wag gina ko ipagamit akong sakyanan, friend. Ginoo ko, kay maran ako sakyan, ha. Sige, friend. Bye-bye. Magkuan ako sa imo, ha. Manawag ako sa imo. Karon na magtiwas ako makeup, friend, ha. Kadali kay ko ako tapos. Sige. Bye-bye. Oh, sige, friend. Oh, sige, bye-bye. Ay, Diyos ko, ning mga kuan, Ginoo ko, ning mga party. Tama na magin akong ni. Ay, tama na jud ako ang kuan, Kaya nga ako ang kinahanglan pagid siya ang kuan shadow. Diyos ko, hindi kita magpatalbog kay
kabalo na baya. Party, mga mayaman ang naadid ko. Ulisod kayo ng sosyalera tang pagkatao. Ay, nay. Lo ay bongga kay. Kailangan jud nga di ko magpatalbog sa ilaha kay. Kabalo na baya na sila nga. Pagtanaw nga, barot imong makeup. Lain dahil na sila. Kita rin tan-awon. Diyos ko. Nga naging mga tao nga mga kuan. Kailangan dito magpatalbog ani og makeup kay. Ako lang ning kamuton kay man sila kay balo uy na kamot-kamot lang ning ako ang makeup. So sila kakita og nagunsa ko. Ginoo. Diyos ko kapal. Ay, okay na gid siya. Okay na gid siya. Ay. Diyos ko mapatalbog ron sa ilang ginoo ko basta nahala sila. Wala sila. Makuan sila sa ako. Sa ako, diyos ko magpatalbog nila. Uy, kinsa man sila. Sosyalera ang lola mo ngayon. Hindi magpatalbog ngayon ang lola. Okay naman akong lipstick. Okay na siya. Napansin gini siya dito sa party. Ay, the best. Usapan ka na ako ng akong buhok. Eh. Hindi ko magpatalbog sa akong buhok karon. Ay, ginoo ko. Eh. Bahala sila. Wa sila kay balo kog daon sa akong mga make-up naguba na. Wa sila kay balo unsa. Basta ilang nakita sa ako, social ko mo gawas. Hindi mo patalbog ang lola. Beauty ka ang lola. Bongga kang kilay. Ano, Jod, di magpatalbog. Okay kaya itong make-up paron. Of course, magpagwapa kita kay party. Hindi siya gid pwede nga. Magkuan-kuan ka kay. Asa tong lipstick? Kulang pa gid akong lipstick. Ay, nag-iba-ibog ani nako dito sa party. Dago nag-iba-ibog na po. Magpalahig ko sa ila og lipstick kay. Lahi ba na sila? Halos sundugon ang lipstick. Nagpalahi gid ko ay. Ako dako una ko ng lipstick para mura kong baba ni kuan. Ni diba? Ipalahigid ako akong lipstick. Gusto na ko akong lips, murag lips ni Kuan. Tony Gonzaga. Isak nusundog sa lipstick ni Kuan, oy. Sa lips ni Vice Ganda. Ang Tony Gonzaga sa akong lips kay. Wow. Talbog sila sa akong make-up paruan. Kilay palang daan di sila kapildi. Imanawag ko sa akong friend kung okay na. Hello friend, okay na? Oh, ready na. Yes, ready na ko. O sige, asa ta magkita dito lang sa kuan? Bisa, sige, sa mall lang ta magkita ha kay. Wato ba ako? Dito lang ta magkita kay para magdugan na lang ta kay. Diri lang ka sa ako sakay kay. Kabalaway ka na ko'y service. O sige, bye-bye friend, bye-bye. Ayo ba yung pag kuan ha? Kailangan na anak ka dito kay para pag-abot ako, diretso na ta kay. Para di tama kuan ato ang mga ditang patalbog dito. Well, no? Sige na. Oo. O sige.
Okay, friend. Yes, oy, ginukuha ko ng patalbog sa kong kilay. Oo, lipstick. Gisundo ginako kanto ni Gonzaga, lipstick. Oh, di ba? Ing ano ba ang kakita na ka sa akong lipstick on nga. Barigog si Tony Gonzaga ang lipstick. Wala ko sa gisundog si Vice ganda oy kay Ginoo ko. Balik-balik mong good to. Nga ako asa gi Tony Gonzaga sa ako ang lipstick. Oh. Hindi ba? Thank you, friend. O sige, bye-bye. Bye-bye, friend. O sige. Okay.